Si Maria gitawag nga bulahan sa tanang mga babayi. Ang unang mitawag ni Maria nga bulahan mao ang anghel nga si Gabriel. Ingon siya, paglipay, bulahan ka kay gikahimutan ka sa Dios. Nya ang sunod nga mitawag ni Maria bulahan mao si Isabel. Bulahan ka. O ngano man nga si Maria nahimo mang bulahan, mga igsoon, tungod kay mituo siya nga matuman gyud ang pulong sa Ginoo diha kaniya. Muna ningon si Isabel, bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Lingi ay mong tupad ing na unsa man roy mensahis Ginoong para nimo. Ana. Kung motuo ta, bulahan. Nalitan, ikaw, nakasal na ka sa imong bana or sa imong asawa. Mituo ba ka nga dinajud ka pabuwagon sa Ginoo anang imong bana or sa imong asawa? Kung mituo ka na, bulahan ka. Ngano man, kay ang focus nimo mao man ang pagpanindot sa inyong pamilya. Pero naa nimo ang huna-huna nga magbinuang ning animal, patilaw juga kaila juga kinsa ko. Ay lang gyud pagbinuang diha. Kana na miligro inyong pamilya. Nga naman ang yawa may man kaitong mo sulsol nananago kay gibutang kondisyon daan kay wa man kamutuo nga kana di ang inyong gipanumpaan diri sa simbahan mao day na ang pulong sa Ginoo. Timan-an ba yan nato mga igsoon kanang inig-ingon ninyo diri kanang sa kasal lang daan inig-ingon itugot Ginoo. Ang Ginoo gigiadresan ana sa wapa mo magsinaaray katong sa kasakit o sa kalipay niuna gyud mo pagbungat itugot Ginoo nga kami magkahiusa sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo. So gihagad nimong Ginoo unya dili day ka musukol wa ka motuos Ginoo. Muna sa atong unang pagbasa gisgutan dito ni San Pablo ang atong kinaiya. Matod pa niya diri sa atong unang pagbasa unsa may kinaiya nga hupta nato likay ang dautan og hupti ang maayo. Unsa man ning maayo Lord? Paghigugmaay kamo pag-ayo ingon nga mga magsuon diha ni Kristo og pagtinahuray kamo pagkugi kamo og alagari ang Ginoo sa kinasingkasing gayod. Paglipay mo sa mga naglipay, pagsubo sad mo sa mga nagsubo. Pasabot ang sentro na di ay sa pulong sa Ginoo para nato sama sad ni Maria mao na gyud ang atong isig katao. Muna si Maria pagdawat giniya nga mamabdo siya nanas iyang sabakan ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao nga mao si Jesus ni alaga dayon siya ni Isabel ni bakta siya glayo kayo kay sugo sa Ginoo. Ug unsa may nahitabo pag-abot ni Maria didto ni ulpot sa kalipay ang bata nga diri sa tiya ni Isabel hasta sad si Isabel na puno sa Espiritu Santo. So ang pagtuo di ay mga igsuo nato sa pulong sa Ginoo dinhi nato. In short, ang pagpuyo nato sa kinabuhing Kristohanon maoy makapalipay sa atong kinabuhi. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Taliwala kaninyo. Moingon gani taliwala kaninyo unsa man na community. Nganong nahimo man nga community kay nag-alagaray, naghigugmaay. Wa man moingon si ang tubag nato diri taliwala kanimo. Kaninyo man plural. Kanimo patato ikaw. Sa to pa pwede ra jud ikaw maglipay-lipay kuyog sa Ginoo. Dili.
Gisulti sa ni Kristo sa usa sa iyang mga wali, sa iyang mga apostoles na sa Ebanghelyo, niingon sa si Kristo, "Where two or three gathered in my name, I am in their midst." Hain ganitong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, ana ako diha taliwala nila. So unsa may hagit nato karon, makighiusa kita sa atong isig ka tawo dinhi sa simbahan. Muna, salamat kay ninyo nga namalit aning atong slots. Wala ko ro'y ma-update pa ninyo, pero daghan-daghan pa gining atong slots nga palitonon. Unya, kaning ato ning padayonog palit o dili na. Napatay usa ka adlaw ug mga adlawa. Ikapit sa dos, mularga nako padong adto sa Amerika. Mura sa ko anig si Maria nga mibaktas sa kawanangan o kadagatan aron muduaw sa atong mga igsoon dito. So kamong naas diha sa Amerika, di man ginako mo maduaw tanan, sama sad nga si Maria wa kaduaw sa tanan, pero ang gitugot sa Ginoo nga akong maduaw mao kining maong mga lugar na tanawa lang niya ninyo. Ini ka Hunyo 2 hangtod sa Hunyo 6 adto ko sa Dallas, Texas. Nya ika Hunyo 6 hangtod sa Hunyo 11 adto ko sa Houston, Texas. Nya sa June 11 hangtod sa June 15 adto ko sa Spark City, Nevada. Nya gikan dito ika June 15 mularga na sad ko, ika June mga 16 hangtod sa 20 adto ko sa Queens, New York City. Diyan na sa East Coast, katong pikas West Coast adto. Nya human ana mobalhin ko ngadto sa West Coast ini ka June 20 hangtod sa 23 adto ko sa Sacramento, California. Ika June 23 hangtod June 26 adto ko sa Cerritos, California. June 26 hangtod June 30 to ako sa Merced, California og sa Fresno, California. Mao ni siya lay mga lugar natong adtuon. Nya kamong mga gustong magbisita diha, magkita-kita ta, kita lang ta dito. Nya hinaot unta kalipay ang atong bation. Sa ato pa ako magdala unta ko ninyo kalipay sama ni Maria. Nya kamo sad magdala sa ta mo kalipay nako. Mahitabo ra gid na kung naatay Ginoo. Nagpuyo ta pulong sa Ginoo. Nya kamo di man sad mo kailan ako kun wap ako mahimong pari, wa sad ko magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Muna padayon ta niining maong buhat. Salamat sa dinyo nga nagsigig palit na tog slots kay bisag wa mo diri sa parokya, ang resulta labi na mo mga online parishioners nakalipay mo namo diri, nakalipay mo sa atong mga kaigsuonan. Hinaut unta daghan pang malipay aning atong pagsunod ni Maria.